Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagawam nga walay katapusan, Dios nga akong magbubuhat, ako nga mamawi nga tungod sa imong dili matukib nga kaayo. Nahagugma ako kanimo sa akong tibuok kung kaugalingon, busa sa dakong pagpaubos. Naghapa ako sa imong mahal nga tubangan, Dios ug Ginoo ko. Pasaylo ako ang mga sala sa akong nga tanan nga mga sala sa akong nahimo tibuok kong kinabuhi. Nagasaad ako nga dili na magbalik. Dungga Ginoo kining akong gipangayo tungod sa pahanungdan ni Maria Santissima nga putli nga ulay gipagpanamkon kaniya. Kaluoy ug lingia kining talamayon nga binuhat ug tagaan mo ako sa imong grasya. Amen. Upod di uyamot Birhen Maria nga wala kahilapti sa salang panulundon, ikaw ang kalipay ug dungganan sa imong lungsod. Imo kaming panabangan o tugutan sa grasya aron makabahimulos kami sa pagnubina. Upot li uyamot Birhen Maria, kutob pagpanamkon kanamo animo, daan ka nga sa gipuno sa grasya ug ang kalag mo gidagkutan sa gugmang Dios nun, aron nahigugma nga kanunay mo sa Dios ug sa mga kalag nga tanan. Gipangayo ko kanimo inahan na putli, uyamot idangat mo ako sa imong hinigugmang anak nga Ginoo kong Hesukristo sa mga grasya nga gikinahanglan, aron ako makasunod kanimo nianang gugma nga mainit ug buhi ug paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta. Mooy ako gipaninguha nining nobena. Amen. O bituon nga labing masilaw sa kaputli nga ulay Maria, nalipay ako uban kanimo kay ang misteryo sa ulay nga gipagpanamkon kanimo maoy nakalipay sa tanan sa mga angheles sa paraiso. Nagapasalamat ako sa Santissima Trinidad na nagadayndayan kanimo sa grasya. Gipili mo sa lungsod sa Lourdes aron imong dalampan sa mga tao sa pagpalandong ning mahal nga misteryo sa ulay nga pagpanamkon kanimo, ug diha sa imong gipakita ang timaan sa imong panabang kaluoy niadtong tuig nga matin-aw nga nakaayo sa daghan nga mga masakiton. Paambiton mo ako sa imong kaluoy aron makahugas ako sa akong mga sala. Idangat mo ako sa Ginoo sa usa ka matuod nga mao'y akong gitinguha niining nobena. Amen. Imo ka sa langob sa Masabiel, mitunga ka sa usa ka babae nga si Bernardita ang ngalan, nga kaayuhan mo gisaaran. Imo kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angeles, maamuhot na rin sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian nga tuguron ka sa usa ka simbahan, niadto mismo nga lugara, nga gitunghan mo ka Bernardita. Imo kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maanghop na Birhen sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian nga tuguron sa usa ka simbahan, niadto mismo nga lugara, nga gitunghaan mo kang Bernardita. Imo kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot nga Birhen sa Lourdes. Sa Padre Cura, wala dayon tuuhi ang mga pulong sa mga babayi, kay buot nga imong pakit-on sa daghan mga kamatuoran. Imo kaming panabangan, imo maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maaghop na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay gihimo niya ang daghan nga mga milagro, gipatungha mo ang usa ka tuburan nakaayo sa sakit na daghanan. Imo kaming panabangan, malaluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maanghop na Birhen sa Lourdes. Si Bernardita imo gipahayagan sa imong matamis ngalan, ako ang Purisima Concepcion nga walay salang orihinal gipanamkon. Imo kaming panabangan, maluluyon nga inahan, gidayi ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Ang Lourdes mo imong gipili, dapit nga bantugan ug hamili, aron ipakita mo didto ang daghan nga mga milagro.
imo kami panagbangan maluluyon nga inahan, gidahi ka sa mga anghels, mga buhok na Birhen sa Lourdes. So wala madugay na himo usa ka maayag nga templo sa kanunay ka gihalaran sa mga tawo nga daghanan. Imo kaming panabangan maluluyon nga inahan, gidahi ka sa mga anghels, mga buhok na Birhen sa Lourdes. Nanangup sa dakong pagtuo sa daghan mga tawo, nagulat sa imong panabang ni atong tuig nga kahibulungan. Imo kaming panabangan maluluyon nga inahan, gidahi ka sa mga anghels, mga buhok na Birhen sa Lourdes. Kaluyan mo, Birhen sa Lourdes, ang imong pagdaig ug pag-awit sa mga kadautan, imong luwason hasta sa oras sa kamatayon. Imo kaming panabangan maluluyon nga inahan, gidahi ka sa mga anghels, mga buhok na Birhen sa Lourdes. Elige de sanctificadilotum tusim, el subnominium permanente oculimi, et conium nobis dies de oculimi, Inmaculada Concepcion Isuri Sancti Maria Virginis, que se petis capo perdido per untile colibri. Dios que Immaculada Virginis Concepcion, dignum filio matibicalum preparaste cosumus ad morterius tem, peleto pravisa iam omni preservaste nos coques mundos ios intercessione ante perseverne concedas per dominum nos Christum Dominum nostrum. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan sabang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, kampo mo kami makasala karon sa oras sa kamatayan namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, gampo mo kami makasala karon sa oras sa kamatayan namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan sab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, gampo kami makasala karon sa oras sa kamatayan namin. Himaya sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan tanan. Amen. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.